Ah, hello guys, magandang umaga po sa lahat. Ngayon guys, magpapawis po muna ako gamit itong PC guys, lubid ng baka. Ito po ang gagawin ko po guys, gawin ko pong jumping rope. So guys, ngayon lang ako na kagawa ng video na mag jumping rope. So okay guys, magsugod na ako sa kung pag jumping rope. Magpasingot ako guys. Eight, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 25, 26, 27, 28, So, yan guys, 100 steps lang sa guys. Relax agad kadiyot guys. Hinahinay lang kay di guys hangin. Wala na akong pasingot guys. Kutas kayo. Oh. Huwag sa gamay. So kato nga steps na ko guys. Hinay-hinay lang to kay ang hangin. Mubur kay hangin. So yan ako pas gamay guys. Seven, 8, 9, 10, 11, 12, okay. So guys, 100 steps gyapon to pero mas paspas kaya kutas kayo. Kutasa guys. Huwag na po, huwag. Tulok-tulok na singot guys ha.
mo na akong buhaton guys, basta dili kay ko gawasan og singot. Mag-jumping rope na lang para dali ra gawas ang singot guys. Kutas yun kayo. Lakaw sa guys. Lakaw kay kutas kayo. Oh, balik na po guys. Balik na po tag. Lain na po din nga jump ang duha na katil ako idungan guys. Ako sulayag pila ka counts lang. Ngayon rag kutas naman kayo. Wanay hangin kayo. Sayop. Sayop. Dito. Sa guys, 50 counts lang. 50 counts lang usa kay pasin mo wag hutdan tag hangin. Pawesa. Grabe ko tasa guys. Muna akong pasingot guys. Sukad tong ning atake akong high blood pressure pag last year June 11 2022. So kaluoy sa Ginoo guys, mag 1 year na rong June 11 po 2023. Kaluoy sa Ginoo, kitagaan kita kon yung lugway guys. So, naginahinay na kong pasingot maayo kay para balik-balik ang ato ang kondisyon. Di man ingon nga balik tanan tungod kay namang resulta sa mga pagkaabusado sa una ba. Abusado sa pagkaon, abusado sa tulog, ang dinagmay ray tulog nya usapon sa high blood kay sirag ka og bulad o ginamos parat lang man sulag mais ay kanon mais na sula og mo may gitubuan guys ang bulad o ginamos.
ano nga resulta giron high blood. Baboy po dosahay. Basta na yung okasyon. Pero karon limit na lang sa kay medyo nagkaedad na. Padayon pas pag-recover guys. So last part na to guys. Kay kutas na guys, mapahuway na pugkog kan jumping rope. Okay. Kaya guys, tutas na. Kapoy kayo. So, diri lang sa ako to guys, mag-exercise sa jumping rope. So, dahang ti. So guys, diri lang sa kutob ang akong pag-jumping rope. Kay kapoy na kayo. No, wala na hangin, kutas sa kayo. So, gigo na kayo guys nga ipaningot ko og maayo. So mao ni akong jumping rope. Kani guys. Kani ka na ang PC sa baka akong gigamit sa daruhan ba. Okay, kuha kay wala namang gamita. So mao ni akong himong jumping rope guys. So diri lang kutob ang akong pag-exercise guys, ug daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw ug pagsuporta sa ako ang channel, ug sa mga bag-o sa ako ang channel guys, please hit subscribe and click the notification bell para ma-update sa mga sunod ko pang mga videos na i-upload. At maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin, at God bless us all guys. Bye bye sa guys ha, pahuway sa ko, o daghan kayong salamat sa inyong tanan.